everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nakadaig lang di ay si Dennis katahong ni Vicky samtang si Vicky wa na may mutang ilabi na diyang kalit lang musud sa ingon huna ang hitabo nga gi-rape siya ug tin-aw pa kaayong nabati ang tingog ni Dennis apan wa siya pagtuo nga si Dennis badi ay mo'y naglugos niya. Walang tuyuan na buak ni Vicky ang baso nga iyang gikuptan. Nagdungan gid og pangaon silang upat. Akong gasto tanan. Sorry dong, dili ko musugutan na ako'y kwarta. Naibaw ko. Na ako'y kwarta dong. Gandamanan na nako ning daan. Kanihibaw ko nga moabot lang gyud niya ang panahon nga musangko kog kami niyon. So mao na ni panahon na dong. Paminawa na ko. Di lagi ko musugot. Paminawa lang ko rin. So, Grabe sab. Grabe hasta ninyong duha, uy. Huwag mo mga respeto na mong ni Vicky. Ah. Siya sa mo, uy. Murang kihapon og mga bata. Magsigig lalis, magsigi mog lalis. Mura magkamuray mga tao sa kalibutan. Sa may tanaw ninyo na mo ni Vicky, tao-tao sumayan. mga iritag pasaylo sa atong mga asawa dong. Magsaluhan mo yung ubik! Milon dia guryo. Bila ko kapil ko na. Bahala bro eh! Layo! Patawag kayo ni Daganan! Kaya wapa tao ni punong tiyan ko! Kini si Julie ba dong? Nga naman, Ernesto. Magkapinundon nako sa atong maestra bitaw kani adto. Katong tigawang daga? Mulang. Animal kid mong duha, ha? Grabe kayong mga sabaw eh. Oo, grabe kayong mamunal. Maong wagid maminyo. Gusto diyang mamunal, ha? Gusto diyang Batay dong, batay dong. Apaksyo ha! Apaksyo tao! Apaksyo ha! Gusto diyang mamunal, ha? Tagadong, tagadong. Gisong tagin pe. Kung kami mag-NPA si Vicky, ha? Kamu mo'y una namang patyon! Dili ba ka, Vicky? Dili ba? Anak ba? Katawa ka, sab. Lupig na ito mga bana kay mga sugsugan kaayo. Buranis lang mga bata kung mo'y magkaatubang. Well. Basta ning mga higayon na ako may matuman dong ha. Seriously dong. Ako ning gusto. Why magbuot ako kung ako may mo gasto. Period. Maligo ka ning? Humanag ko kaligo. Oh, imo man lagi nang gipagawas ng armas. Wa ko makadiskitara ni kagahapon sa buntag nga giapas ka namo ni Manasalvi. Nga naman, Ako lang igitano og mayo samtang ligo ka ganiha. unya, ako na nang intriga nimo, di ba? Dili na ko mukupot anak ning. Masamot nga dili ko malimot sa kunangagi kung permi ko ka na makita. Vic. Ning higayon na dili na mahimo nga dili ko nimo tagag kitinawan bahay na ning nakulit dinhi sa puan na ning armas. Gidawat na ko ang imong katarungan nga nagtinir ka ini tungod kay may nahitabo na nimo. Mao nga para sa imong seguridad kaning armasa aron dili na mausab ang nahitabo nimo nga grape ka kaniadto. Dili na ko gusto miskutan pagkatun. Gilimpihon kog maayo ang puan sa armas aron maklaro ko yun kung siya nakulit. Ang nakulit kaliwanag. Nganong ni amang kininimo ang armas ni kaliwanag. Panihog, sultihi ko tinuod, Vicky. Sa dili pa na ko tupag ko ng imong pangutana. Tupagaon na kining pangutana ko. Mahimo. Lingkod una panihog. Nasuko ka na ako ni? Aron matarong nga itong istorya. Wa ko masuko ni mo, Vicky. Di sige mahitabo nga masuko ko ni mo. Ingon ka na ko kamahal. Lubog kayo karon nga kung unahuna. Nganong ni akin ni mo? Malingkod ko. Yes, please. Kusbo na ko. Wa ko masuko ni mo. Ug bisag kanusa. Tingman igi ni dili yung mahitabo nga masuko ko ni mo, Vic. Unsa man gusto ka usbon pagyud nako pagsulti diha nimo nganong dili gyud mahitabo nga masuko ko nimo, Vic? Please. Kay gusto ko mamatik usab ato. Ingon ka ana nako, kamahal. Sultihan ta kaning. Nakuha lang ning akong pagkapapay sa pinugos ug yawan paagi. Tungod kay wa gyud ko'y pagpatian ang gugma nga sa usa ka lalaki. Dili pagpabilib, pero mao'y tinuod.
Nga karon pa sa kumupati o kugma, nga to sa usa ka lalaki nga mao ikaw. Nituo pa ya ko nimo, nga karon pa sa kamapati ani. Kay nadungog na ko na kanila ni Julie sa major. Pero saltihan ti ka, nga angay tingali kong tutahan, kay sa pila lang ka adlaw sakat sa itong pagkaila, gidawat na dayon ka. Ako mo importante ni mo, dili ba? Ikaw. Nga nung magdudaman ko, kumamasabnay akong kibati. Salamat. Military kaning. Naibaw ka nga ang sama ni Kaliwanag. Posible nga libuton ang tibok nasod sa Pilipinas tungod sa iyang baruganan. Tungod sa iyang prinsipyo. Tungod sa iyang ideolohiya. Tungod sa iyang damgo ug tumo nga kinahanglan ikabahin kini niya kung mahimo pa ngadto sa tibok Pilipino. Tanang Pilipino. Labaw sa tanan gusto niya ikabahin-bahin na iyang sakripisyo ngadto sa katawan. Gusto niya makatilaw sa iyang sakripisyo ang katawhang Pilipino. Murag dili kas, Vicky. Ingon tingali ani kung ikaatubang si Kaliwanag. Usa ko sa mga Pilipino nga miduol ni Kaliwanag. Diyang miapod siya sa Samar. Nabaliog nang iyang pagkakaliwanag. Gipangita ko siya diyang nagkanotisya ko nga dito siya sa Samar. Kining imo nabati na ako gikan kini ni Kaliwanag. Nga nung miduol ka niya. Tungod sa nahitapon ako, gisulti na ko niya ang tanan. May hinungdan nga tungod tingali sa iyang kaluoy na ako. Iyang gihatag na ko ang usa sa iyang mga arpas. Gikulitan na ka ng daan, anam-anam nga napapas tungod tingali sa kadukay. Kitagaan ka niya, Armas. Ako ka nang ipangayo, iyang gihatag. Aron patyon ang militar nga nagamong-among nimo. Imo ba siyang napatay? Wa na nako sa kita. Maglisod sa ko pag-ilas ang dakway tungod sa kangit-ngit. Ning, Sorry. nalibot ta sa ko ning. Sorry gyud. Misaad ko nga tabangan kang malimot pero sa akong pangutana tungod ani kinulit nga Kaliwanag. Sa ko nibaw kung mibalik ko sa mo na ang imong nangyari. Okay ra, oy. Ayaw pag unahunaan nga to kung sayon ka na kayong pagkababae, Vicky. Maugid na. Timan gini, ako inahigugman mo dili sila. Wa ka maunsa ay, Vicky. Ako pa'y unang lalaki si mong kinabuhi unya human sa atong kasal. Salamat ning. Himo ikog laing kalibutan. Bago ug matahog nga kalibutan. Kitang duha mo himo, Vicky. Kitang duha mo himo. Salamat ning. Salamat kaayo. Sa pagkadalisa. You know, Han, dako kay ko kalipay. Ibaw ko. Kisa pa'y nagdahon na ito na mag-minion o sabdesi. Love it, Han. Usa na sa mga batasan nimo nga musamot akong ka-in-love nimo. Nga naman? Because, look, nangita kagig paagi nga magkauli-ay mo si Erning. That until now, wakit ka musulti na kung unsay reasons at nagkasumpaki na sab mo. Honey, hindi na tingali kinahanglan ng sultihan tapaka kunoon sa kasantulo ng akong amigo. Mukalit lang kalami. Mangluod lang, dili ko mahibaw kung sa hinungdan. Wa ko'y kasayunan o sa hinungdan nga, o mausap na reasons nga nung wa ko'y kasulti kanimo kung mangutana ka na nga nung nagkasumpaki mi sa santulon kong amigo. Pero palangga kay na ako na. Palangga kay na ako na, Sir Ning. Maog yun. Nangita kagig paagi. Hindi pa man unta ko magminyo. Pero naahat na lang aron may katarungan ko nganong mianhi ko din aron personal nga sultihan, Sir Ning. Buringog ka man sabhan. Ako? Naahat ka karon. Lapayon tanong kaning flower vase man imo. Relax. Di lang na siya kakumidyahan Nagtuo na bitaw tang duha nga di magminyo nga akong amigo o pasagdan na lang niya ang iyang kaugalingon nga mag-unas na lang, di ba? Usay mag-unas ba? Unas ba? Kanang dahong saging nga gaya na kayo mo na'y unas. Pero tanawa, kita magpalandong nga magpakasalaw sa desya nga to ni Vicky. Hey. Laong kag yun na. Si Vicky. Lawom nga mututok og tao, no? Itay mga na ako.
Gitay man ginako. Kaduha gid mo tutok na ko. Tag 10 seconds. Mura bag hilom nga nagingon. Mao ba ka ning tawhana? Sa unsay motibo pananglit? Let's say for example lang. May sa kaniya? Oh, grabe na usap ka. Mulabaw ka pa sa kong calculation? Your calculation bitaw. My calculations. Why nangangkon sa mong calculations? Pero na-appeal ba ni mo pag-calculate ang pagkamauwahon o pagka-maikogo ni Vicky? Una miingon ka na kung kubalon ang tudlo o ang pad ni Vicky. Dapit sa iyang pulso. Correct. Di pa daw kayong bisulti ka nga lahing na mututuong tao si Vicky. Now, Kung makahimo ka, unsay akong himuon, honey? tanawa ang abaga ni Vicky. Unsay labot sa abaga ni Vicky? Kung kubalon sa bangya kabaga, done. I-conclude na ako sa kong calculations. Lagi kubalan ang iyang tudlo o kinablit sa trigger o gikubalan ang iyang pad sa puan sa armas. Honey, O gikubalan sa bangya kabaga sa armas. o gusto may nakakaroon si mong huna-huna, honey? Taga-Samar si Vicky. O ang Samar NPA infected province. You mean? Dili pulis si Vicky. Labaw ng dili siya militar. So, usa siya ka NPA. Ringog ka gidhan, uy! Namarog akong balhibo. Kagibati kong kahadlok si mong kanong gisulti. Ringog ka gidhan, ha? Yung lang rin kong naminaw ni mo. Dilihan, uy, dili. Mulutaw ba ang pagka-probinsya na ni Vicky? Mailasab nga anad siya sa trabaho. Bukid nun ang barog pero bukid nun nga gwapa unya sexy sab. Mao nang kubalon og kamot. Oh. Pitok-pitok ba ng imong mata nga naginuktok? Abli lang, abiyerto na. Sir, Ay, nagsalot-salot ya, Goryo. Kay wag kaya ngay. May pang CHDF ni mong musalot. sorry sir. Adi ay magsugo na ko sir. Anda ba nagdaan dito sa balkon-balkon dini hotel? Mag-inom kami gamay, sir ni. Okay? An, ay magpalabi ha. Sayo makamulo pa ng helicopter ugma. Oh, okay, okay. Goryo, Yes. happy ta, sir ning. Yes sir. Yes. Abi na ko natuog ka na. Naglingaw-lingaw ang duha sa balkon-balkon ng hotel. Wapsab ko do ka maong gisuri ta ka dinhi. Suod ko na kayo sila si Erning o si Major. Wa ka na istoryahin ni Erning, bahin kang Dennis. Karon pa ko niya istoryahay kung unsa sila kasuod. Misamot akong pagtuo kay spook ko na si Major may magastos sa kasal. Iyan ang gusto, Vicky. Masuko na kung pugngan siya o balibaran. Ingon sila ni anak kasuod si Erning. Maubahon ka, no? Ha? Muna imong namatikdan ako? Ako na nibatasan. Gamay pa kuno ko, ingon ako, ani. Kompleto ka pa sa mga ginikanan, Vic? Solo na lang ko. Namatay ako mga ginikanan ug mga Igsoon sa crossfire. Diyang gisong ang amang baryo. Gisong sa unsa, Vicky? Gisong sa mga militar. O sa hinungdan? Tungod sa mga mapulang manggugupat. O sa kanang mga mapulang mangkukupat? Mga NPA. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.